Duha naman lang kaadlaw, magsaulog na ta sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Mao na ni ang pag-abot sa atong kaluwasan. Kay ang Ginoo, si Kristo, kaduha man siya moabot sa atong kinabuhi. Ang una nga pag-abot, moabot siya isip manluluwas. Unya ang ikaduha niyang pag-abot, moabot siya isip maghuhukom. So the first coming, ang sa to? Savior. Ang second coming, Judge. Asa may gusto ninyong sugaton? Ang first coming o ang second coming? Sama mo, naamang mo. Unsay inyong gustong sugaton? First o second? Di pwede ang first. Kay human naman na. Ang second mo ay atong sugatonon. Human na ng first. Nya kanusa mo na niabot sa tong kinabuhi ang first coming. Ang pagbunyag nato. Pagbunyag nato ni abot na si Kristo isip Savior na luwas tagikan sa sala. Ngano man tungod kay matud pas unang pagbasa na ay tao nga mag-andam sa iyang agianan apan kinsa may makalahutay inigabot na niya ang pasabot aning mag-andam siyang agianan mao si Juan nga magbubunyag. Nya unsa may role ni Juan nga magbubunyag? Matud pa diri sa unang pagbasa, naminaw mo sa unang pagbasa, mao niingon diri, kinsa may makaharong inig padayag na niya, sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Mulimpyo ba? Mao na kanang bunyag, mulimpyo na nato si San Juan Bautista o si San Juan nga magbubunyag. Bunyag ang iyang sentro kay mao nay mulimpyo nato sa sala. Nya kumusta man mo ron? Limpyo mo o hugaw? Gilingi anay mong tupad kablitay na limpyo ka o hugaw. Nganong di man mo manglingi? Unsa man ang inyong liog? Naigo ng udit? Nitikig na inyong liog? Lingi ba inyong tupad ba? Ana, lingi. Ang di mo lingi, di kaabot ugma. Sige. Ingda unsa man ka limpyo o hugaw kay usahay god kita ra say gahimo-himo og judgment nga hugaw ta o kaha limpyo ta. Ang mulimpyo gyud nato mao gyud ang pulong sa Ginoo. Muna si Juan nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang ato sang misyon isip mga Kristiyanos ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Maubtan na din magsigig ingon na nako mo komentaryo na usahay ang uban ba siya. Sige magkagbalik-balik anang mga kabit pa diri kana mga kilay kanang naang mga kural. Ngano sige na nimo balik-balik. Wa jud ka mapuli ana. Nako, unya na tingalig muundang na mo sa pagpangural. Di na ko muhisgot ana. Unya na tingalig muundang na mo kiskis na inyong kilay. Di na ko muhisgot ana. Nga naman, tungod kay mga gitawag man na siyag mga gagmay o dagkong sala, vanities ba? O vanities? Kana bang vanity? Ang pagwapa yung kuno, pagwapo yung kuno, vanity man na. Mao na gitawag nato og pagsupak sa kabubutos Ginoo. Sige kitag sulti. Mao na kinsa may makaharong matod pa sa unang pagbasa. Ang makaharong kadto ra sang muputli sa ilang kaugalingon. Tanawa si Zacarias. Hugaw ang iyang hunahuna sa dihang gianunsyo sa anghel nga magmabdos ang iyang asawa. Kaya ang iyang asawa nga si Isabel tiguang naman kaayo. Ibutang ta lang mga 70 na tukapin ang edad. Motong si San Juan si Zacarias, nakaingon siya, mamabdos pa ka na.
Di ko makatuo na. Ingon ding anghel, kay wa man ka mutuo, hugaw mang imong kasing-kasing, di man ka mutuo sa pulong sa Ginoo, maamang ka. Naamang si Zacarias, ang kahugaw sa iyang hunahuna nga di siya mudawat sa pulong sa Ginoo, ipadayon gid niya ang iyang gihunahuna, naamang siya. Nakaron sa atong ebanghelyo, pagkatawo na ni Juan, nganlan unta nila og Zacarias, kay mo may ngan sa iyang papa, junior ba? Kay buktong anak god. Di ba mao man ginay ato na karon gani kusog itang muhingan og mga bata, lain-lain lagngan, lain-lain sa spelling, maura ang pronunciation pero ang spelling Osbon. Unsa man na? Ato nang hunahuna. Hunahuna na nato, tawhanon nga style, tawhanon nga standard. Doon na sa sila standard sa una. Karon, pag ingon nila nganlan tanig Zacarias, unsa may sulti sa asawa ni Isabel, ayaw nganli siya Juan. Kinsa may naghatag anangan nga Juan? Kinsa man? Ang lula, ang lolo, ang mama, ang papa, nga i-combine dayon ang mga ngan. Unang doon ay mga komedya nga ang ngan sa papa si Concordio, niya ang mama kay si Dominga, ang ngan silang anak Kondom. Kombinasyon sa Concordia o sa Dominga. Nasa uban katong pag-abot atong sa to Skylab, kato ba yung Skylab mahog ba? Nasa pare gabunyag kisay nga niya Skylab. Kadto sang pag IDSA revolusyon kay mao may pagkatao ang ansad IDSA. Mga binuang nangutana ka mos Ginoo ana nga mao ba ni ang hustongan? Karon kay naa say na tao atong pagbagyong Odette. Unsa kay ingan? Odette po. Yang ano nga ani unsay nga ani Hagunoy siya nga naman sa dito nagibuhat sa Hagunoy yan. Ano bang murag gihimo na lang hinoong record sa history ba? Unsay nga ani kausyong siya nga naman sa dito nas kausyong nahimo. Giparking din kausyong kilid sa ilang balay dito sila nag bagi ayo Ako lang kisay nga nani pari, siya nga naman siya. Ang nasa rin yung hinaon-naon, anak ni pari. Maingon sila nga, mau manggoy pagwalis pari dito sa amo, mo'y pagkatao, na siya. Siya, liwat man lagi ni pari. Siya ang kuan man na nakalitan ang asawa ba samtang nagmabdos na hatutok pare mutakod man kuno nang naong adto basta kisa imong tutukan mutakod kuno na mabitan nang aning ingon sila nga sigig suod pare na mabdos siya napamabdos sa pare niyo na pare oy pagkataon liwat lagi nimo padir ka ana magina basta magsigig tan-aw mo liwat manas gitanaw. Nabita mi silingan nga Pinoy ko kay sila. Ang asawa pagkamabdos hilig man kayong salida ni Bruce Lee. Ang iya kaning anak angan gyud Bruce Lee sangay Bruce Lee. Pagkatao gyud bata antod karon ang naong gyud niya Bruce Lee gyud. Asway ninyo sige tutok ni Spaderciano samtang magmabdos mo basta lagi ikatawa na liwat kana kung ganahan mo aning naunga pero taluora sa daning naunga ingon sa mo bahala la sa padiroy di la sa may gusto maliwat ni mo amo ana mo na ang standard ni abot man ko aning istoryahan nya magdudag yung bana ba siya ato ning ipadiin mura ginig nakatiko ang ginida nakatampo ginis pader ipadiin sus pariha magdiin pare maingon dayon pader imo gining anak kay pariha magdiin maingon dayon pare sayop manggay ng kabaw o patiil kana pa bang device di oy atong iparipit maog yapon
Sakto gyapon. Siya na masaysayop na permanente. Di ba? Ana ng pare, mulusot gyud ang pare. Di abitay gulang-gulang nga madre nangasaba nako ba? Nako tiray na lang tuga-tuga og pangasaba nako kay di ra ba jud ka kapiog nako pare gud ko, madre ra gud ka. Suko jud kay siya nako kay tungod lagi ni akong winalihan. Ana suko jud kay siya. Padir anong daghang isa giyaw-yaw bang ano kuno magsikog pakatawa, unsa man kuno ning ako, mura kuno kog naasa kana ganing unsay nga na kanang mga itbulaga, mura kuno kog kanang naasa kana bitang comedy bar, ana madre strikta kayo. Nakain na lang lagi tuga-tuga diya ter kay di lagi kakalusot lagi nako akong komedya-komedyahan ba suko na jud kay siya. Nako na ikaw magsikag suko-suko nako, ma-in love jud ka nako. Akong gana komedyahan ba. Yan, suko gyud siya. Padir wa man ka mo respeto sa imong pagkapari og sa sanktuaryo nga holy man na ana. Ay nako ay lagi ko nako lagi dili ka kalusot nako lagi. Ako gana nadugay ang madre siyang kalagot magsige siya simba kay mga mangita siya nako ba dito man hitabo sa Manila mangita siya sayop kay iya na sa konsultihan inig humas misa ikakita gud niya nako mingon na sa ay kakita nako niyang musimba mingon na sa ko niya nasa ning mangoreksyon ay ana. Sus nadugay ang madre magsige na magsimba sa akong misa nadugay magsige naman siya pangita nako making istorya naman nadugay nagpa-counseling siya buanga pa dahil sige kung paminaw nimo na in love man ko sa imong misa. Ako ang madre nga sobra na 70 edad na in love man nako noon pag celebrate gud niya sa iyang ika-50th anniversary sa iyang religious life ako giyang ipangita nga mo'y mo misa. Na siya igsuon nga obispo wa niya pamisaha ako gigi pamisa niya ningon dayon siya this is the priest nga nakapatandog sa akong kasing-kasing. Ana siya ambot laga buhi pa batong madriha karon. Unsa may nakatandog siyang kasing-kasing ang iya kunong pagka-judgmental. Ang iyang standard nga tawhanon mao kunoy iyang gi-impose nga rinako and later on na-realize niya mas nindot gyud kuno ang humility ug ang openness. Kay daghan day kayong nindot nga mensahe ang imong madawat basta open ka to the word of God and to accommodate kanang gitawag bag mga sitwasyon nga sukwahi sa imong standard. Muna ka nang ginikanan na kusog ay maminaw sa mga anak, dili magsigig hukom sa mga anak, kanang ginikanan na may kaina mo atiman siyang mga anak. Lagi. Pero kanang mga ginikanan nga iya yung gusto mo yang i-impose, patay ng ginikanan na konsumisyon yun na. Oh, tinoo dili. Kanang pari nga di yun maminaw sa sakristan, magsige ra ginagyaw-yaw muna karon diri bag-o pa lang nakayaw-yaw na sad ko. Ingon sa silang duha, mirisi naunay siyang wali. Bitaw importante na kanang standard ba muna si Juan angan nga Juan hinatag tos anghel na hinumdom si Zacarias nga mautoy gihatag sa anghel si Elizabeth na hinumdom sad nga mao ni angan nga gihatag sa anghel kay ang tumong ni ining maong Juan ang meaning tig-andam sa agianan sa Ginoo. Pasabot duna ni misyon kining maongan gisunod niya angan nga gihatag sa anghel unsa may nahitabo na limpyo ang hunahuna o kasing-kasing ni Zacarias, nalimpyo o nasunod na niya ang gustos Ginoo na ayo ang iyang pagkaamang. Mao na. Dito, anang imong tupad? Pangutan nakusog ka mo sunod sa Ginoo? Sige, ina. Naon tong mutubag ba? Di man gani mo mulingi, tanawa. Supak. Magsing, palingi. Unas na, sige, palingi. Sige, palingi. Sige na, lingi. Sige na. Ay, magsupak-supak god. Sige na. Lingi ba? Huy.
kanang di mo lingi, madayunan gina, di na gid mo kalingi ba, bantay lang yun mo. Di na ta kamaong mulingi sa atong mga silingan, labi na karon na magani uban, di gyud maikog sa silingan. Ang sin nga nilupad, kawaton pa gyud. Usan ang buangon mamundag ko. Kita din sigitang pa-charge ang mga cellphone diya. Gasto ta ng krudo perting daghanan natong gasto para maka-charge lang mo cellphone. Daghan kay ni claim diri, padir nawa akong cellphone. Samtang ga-charge gikawat. Ang akong charge sa tawag ana, power bank nawa tu na taong luha. Na kung anong imo masang gibiyaan, apongin na diha. Ana, biya-biyaan man sad. Nya minyo ra ba na kumao bitaw na ay nagbiya-biyae kana power bank ra gani na unsa nakagbana nimo imong biya-biyaan tanawa. Di ba? Hurot yung bank ana. Ano bang di kita kamaong mutanaw sa panginahanglan sa silingan. Pero isip pare, mas nakakita po sa tinuod nga panginahanglan ang atong pagkamasinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Siging puyo-puyo, wa magpakasal. Wa ka mo magsupak-supak, ana. Nya mo simba ra ba? Nya na pag imuingon ako, pader, bago mingi kasal sa huwis, pwede may blessingan. Nako mga buangon, mamong dagko. Nganong nagpahuwis man mo, wa man mo dinhi magpakasal sa simbahan, nga inighumas kasal sa simbahan, legal man na og sakramental ang epekto ana. Nganong tuar man mo legal, wa may sakramental. Isa, mahal man ko dinhi pader. Mahal ko no dinhi. Kinsa may gaingong mahal dinhi? Kana ra sang imong mga silingan nga gusto yung mukaon panahon sa kasal. Kaon ang giko na inom ang gihunahuna ana. Wa gid na maghunahuna og sakramental og legal. Ang dinhi usahay ang pari og di man permanente, di gyud mi mahataga gamayng pagkaon dinhi sa nagpakasal. Di mo kahunahuna ana ang pari gigutom sa sige mo kaon ditog litson, wa mo kahato diri bisag tiil na las litson. Niya pag yun ang labo piring nito taga-alam ninyong 250. Nga inyong gasto dito tag 200,000. Nga buangon mo. Nakapahungaw na dyan ko sa kong ibati. Bitaw ang ako lang ba, kanang ayaw sa taon may pasanginling ang sakramental mo'y mahal. Barato kayo ang sakramental. Barato kayo. Basta di lang ka magpada ni anang gitawag og tawhanong standard. Standard las Ginoo. Giun sa pagkasal si Maria og si Jose, way gasto. Wa gyud gasto. Nga naman, importante ang sakramental. Unsa may ilang gipreparar, way hikapay. Si Maria ug si Jose, sinayuran, pero way hikapay. Gilimpyo nila ang ilang kaugalingon, aron inig kasal nila, limpyo sila. Pero karon, daghang nagpakasal, dagko pa kay gasto, dagko na kay mga tiyan. Nindog na ta.